Welcome back to our YouTube channel. Good afternoon to all my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time and praise the Lord. O atong pagaisgutan karon mao ang Catechism of the Catholic Church. Ang mga katekismo o mga pagtulunan nga angayan natong tun-an aron masayod o masayran nato ang kamatuoran o ang pagtubo sa atong pagtuo ngadto sa Dios. So, ang mahinungdanon nga sukaranan sa mga Katoliko nga pagtuo. Una, gipasaligan kita dinha sa Mateo 5:1 hangtod sa 12, mao ang Beatitudes, mao ang mga kabulahanan. Miingon, bulahan ang miila nga sila kabus sa butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga mapaubsanon kay maila ang tibuok kiyuta. Bulahan ang gigutom ug giuhaw kay sila pagabuskon. Bulahan ang maluluyon kay sila makadawat ug kaluoy. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Bulahan ang naningkamot sa panagdait sa katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa hari. Bulahan kamo nga biay-biayon ug daog-daogon sa mga tao ug gibutang-butangan sa tanang matang sa mga kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naghiuna kaninyo. So klaro kaayo nga daghan ang mga pasalig sa Dios once ang Ginoo mo pasalig real. Kita nga tao kung pasalig mga ita masipyat pa ta. Pero ang Dios dili gyud na. Kung unsa ang iyang gisulti matuman ang tanan. So mao kini ang iyang pagpasalig kanato mga Kristiyanos o mga membro sa simbahan nga kun anaa kita kaniya, anaa gid siya kanunay kanato. Dili kita niya pasagdan. Kung unsa man gani ang atong kinabuhi nining kalibutan nga atong naangkon sa paglawig, ana ay mga ganti nga gitagana sa Dios. So, atong pamalandungan karon nga kining mga bulahan nga atong mabasa sa Mateo 5:1 ug 12. Asa ta dapit niining tanan. Kining tanan, anaa ba kanato o depende. So atong pamalandungan pag-ayo mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ang Dios may dako nga pasalig kanato. O gantihan kita sa atong buhaton dinhi sa kalibutan. So ang ikaduha nga mahinungdanong sukaranan sa Katoliko nga pagtuo mao ang napulo kasugo nga didto sa Exodus 20. Miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Dili ka magbaton og ubang Dios gawas kanako. Ayaw pasipad-i paggamit ang akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isigkataw, ayaw kamo kaibog sa laing asawa sa inyong silingan, ayaw kamo kaibog sa mga butang sa imong silingan. So gitudlo kini o gibilin kini commandments alang kanatong tanan nga mao kini atong lantawon kung nahisupak bata ni ining napulo kasugo bisan pagani ni ining hinumdumi ang adlaw ipapahulay nasupak bata nga wala ta nakasimba o matag Domingo
O bisan pa man ang atong pagtahod sa atong ginikanan, gitahod bagyud nato ang atong mga ginikanan. Sumisaad ang Ginoo nga kun motahod ta sa atong mga ginikanan, patasan ang atong kinabuhi. So kining napulo kasugo sa pag-abot ni Hesukristo, iya kining gihimong duha nga the greatest commandments nga unsa man ang greatest commandments nag-ingon. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Higugmaa ang imong isig katawo sa imong sama sa imong kaugalingon. So kining duha the greatest commandments nga gitudlo ni Kristo. Kung makuha nato nga higugmao nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag ug sa tibuok natong hunahuna, dili na ta makahimo pa ni ining 8 nga mga commandments o napulo o 8 kasugo. Kung ato kining makuha ang duha nga mahigugma na kita sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon, dili na ta mapatay, dili na ta manapaw, o dili na ta mangawat, o dili na ta magbutang-butang, pero dali lang baya kaayo ta. So nakatawagan ni ko kay sa doon na kami group chat o butang dito nga sayno ba nya pag-abot na sa Philippines, sayno libak o libak, no, nga vaccine. So known kaayo ang Pilipinas ba nga libakira. So mga kaigsunan ko ni Kristo, atong paningkamutan nga magtuon kita kay sometimes di yun nato kalikayan nga makahisgot kita sa ubang tao, kusog kay mo lantaw sa ubang tao, sa sayop sa ubang tao, apan mismo sa atong kaugalingon wala nato nakita. So atong paningkamutan kay dako day kay nang sala, labi na kung magbutang-butang ka, nasuko na gyud kag maayo nya butang-butangan nimo ang imong isig katawo, naa na sa ikawalo na siya nga sugo nga miingon ayaw pagbutang-butang sa imong isig katao. So dako kay nagsala. So atong paningkamutan bilang mga Katoliko o mga anak sa Dios nga kining napulo kasugo atong nga matuman nato pinaagi sa atong pagtuon o pagpaduol ngadto sa Dios. Ug aduna usay ikatulo nga mahinungdan ng sukaranan sa simbahang Katoliko ang mga lagda diya sa atong simbahan. Unsa man yung mga lagda? Nga motambong ka sa misa matag Domingo o mga holiday obligation. Kay kini ang pagpahulay sa trabaho o pagserbisyo. Mabitaw na dinhi sa Italia wa gyud trabaho Domingo. Kay girespeto gyud pag-ayo ang Sunday. Mutambong kita sa Santos nga misa. Atong paningkamutan bilang mga Katoliko o mga anak sa Dios kay kini mao ang sinugdanan nga makahatag nato kabag-uhan sa kinabuhi ang pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang ikaduha mao ang pagkumpisal nga sa labing minos kausa sa usa ka tuig atong pamalandungan atong mga kaugalingon kung nakakumpisal ba ta every year, once a year, no? O pagatumanon mo ang mga adlaw sa puasa o paglikay sa gitukod sa simbahan. Nga kung unsa man ang ato ang pagpuasa, kikan sa Miyerkules Santo o sa mga pagtulunan nato sa atong simbahan, nga ato nang gihatag sa previous natong video, nga atong tumanon, no? Kay kini usa ka lagda sa atong simbahan. Ug ang pagdawat sa sakramento sa Eucharistia, labing minos nga panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug every Sunday atong paningkamutan nga makadawat kita niini o kung kinsa katong makasimba sa everyday kay doon na may misa kada adlaw, dawato nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Mao kini ang mga lagda sa atong simbahan. Ug ang ikalima nga mutabang gyud ta aron mahatagan ang mga kinahanglanon sa atong simbahan. Nga dili ta magdumili paghatag o pag-offer o pag-donate sa mga kinahanglanon sa atong simbahan. Kay kini dili man mahimo usab pagtrabaho pagpadayon kung wala ang atong pagtabang bilang Katoliko o membro sa atong simbahan. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, mao kini ang mga mahinungdanong sukaranan sa mga Katoliko nga pagtuo apan naapay daghan niini. 3-4 lang ni akong gihatag, mao ang Beatitudes, ang 10 Commandments o ang
duha ka greatest commandments ug ang mga lagda. Sa sunod atong ihatag usab ang mga sumpay ni ini nga pagtulunan nga bilang Katoliko angayan nga makat-on kita ni ining tanan. Atong pamalandungan mga kaigsunan ko ni Kristo ang Beatitudes, ang Ten Commandments ug ang mga lagda sa simbahan. Anaa ba kita? May response ba kita? So maayong buntag ug daghan kaayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.